Aha naman tong Audrey bay. Dugay naman kayo. Tanaw na lang sa akong SpongeBob eh. Dali kalos ako aron. Ora oh. Uy, naabot na oh. Lo, nasuko na pud lagi ni. Tukar na po ning kamaldita ni oh, sarap kay problema ni. Himuan na po og sala ni ba. Hoy, lalaki, asa gikan gabi eh? Asa Balay. gikan? Sa balay ra man ko. Eh, sa balay bitaw, asa jud ka gikan? Sa balay gani. Nanghatid ka ba sa ako ano? Ngatik. Kita nagdate kagahapon, kita ka sulod sa mong balay. Sulod sa inyong balay. Ni gihatod ko nimo pag wala mo sa pas. Uli nako. Uli bitaw, asa jud ka nagapit-apit ha? Sa balay lay ko Nadyo kay nag-email babae lang. ba? Nadyo kay babae. Tugali kong tinuod na kay babae no. Tukar po ng daot ng bayaan na ni. Tukar mong kamaldita ba. Hoy, Wa kay pamahaw no. Kalit ang mga kasuko. imo na jud ko magbuang-buang no. Ba, anan jud ko nimo. Kanan na jud kay lain. Muna himo mo na ko magbuang-buang. Nilain nag-email ako gahapon. Nag-email, nag-email. Ah, mga kakabalo nga nag-chat ko be. Ni nagdamgo ko. Na. Damgo ra man di ay. Asa na po kay nakaon ning bayahan ni. Daot ni gurni ba? Daot na ni sig tan-aw kuan ba? Kawander. Uban man gud ta permente nga makaunang ka na koy babae. Hey, pagkagabi di ay, di ba ta mag-uban? Gina-open magaling mo akong cellphone. Kabalo pa jud ka asa ko mo adto. Ni, hoy, pero dili tigay na sundan sundan ha. Dili na sundan sundan. Sundan sundan. Dili ta mag-uban pagkagabi, basig panggabi ito ni mga babae. Magkita ko Panggabi dito ni sa babae? garahe, sa bar ni Ano mangita mo og laing babae nga ikaw ra may gwapa sa kalibutan. Kasi na naman yung mga lalaki. Panara na yun. Suko-suko dira agad. Yun agad ni ikaw ra man ako. Jesus, ay kung ganaan na ako, lugad, kung madalag mga inana. Ay, mga on na ta dito ta sa kuan sa Jollibee. Ang babae ni mo eh. Ito na yun dili mo ko mag-cheat. Dapat ta katungkuan, duha ka manok. Oh, Yeah, ito ba yung dapat. spicy? Oh. Katong kuan ako paborito ka katong sundae. Oh, sige. Duha, duha ka. Ako mubayad tanan. Oh, bantay bitaw ka ha. Damo koy sinsilyo dire. Oh, sige, bantay ka. Ako ra man jud kaya. Oh, Bantay ka ha. ito ra lagi. Oh, Kiss ko bantay ba? ka. Ayun, pag kiss-kiss, bawal man na. Ngunit na. Ngunit Ay, na. wala, dili lagi niya. Lang lagi. Ngunit na ba kay labo? Kay lagi na ko nag-cheat sa kuan ba? Wa ko nag-cheat-cheat atong damgo nimo. Wala lagi na mga tayo sa lip. Oh, sige, tara. Pero kinsa man itong babae sa akong damgo? Na. Par mo to. Tsaka sa ko, ano, Nag-cheat. Ayoko sige, yag, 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 yag. Blah. Suko-suko da damgo ra man to. Ikaw ra man ako ah. Cute. Ay, nakuan mo. Easy pa, Jude. Sige.